Niya sabi ni si si Gales, good afternoon, Pastor. Pwede mangutana, unsa man jud kaduol ang pagbalik ni Ginoong Hesus o sa Ginoo, Pastor? Okay? So, ingani mga pinangga, salamat sa imo nga pangutana. Kung duol man ang paghandom kaniadto sa mga apostoles, nagkaduol hangtod rong panahon na. Ang problema lang kay wa kita kabalo kung unsang pitsaha. Ingani, kung imo basahon ang tanang mga propesya sa balaan nga kasulatan, gagatuman, gikan sa linog, gikan sa gutom, gikan sa gubat, gikan sa mga dagko ng mga kasakitan, nagakatuman. O ato makita nga adunay pinaka punto dinhi nga ginahulat nga kini matuman. O walay lain ang Mateo Kapitulo 24 sa iyang versikulo 14. Mao ni ang nakasulat sa balang kasulatan. O kining maayong balita mahitungod sa ginharian, igawali ngadto sa tibok nga kalibutan, ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanan kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Ang usa ka ilhanan nga wa pagyud matuman karon ang pagwali sa tibok nga kalibutan, ug moabot na ang katapusan. 2 minutos ang nabilin. Okay? Now, atong dungagan, nagakaduol kaniadto daan na nagisgutan sa propesiya sa libro ni Daniel. Daniel 12 versikulo 4 nagingon, apan ikaw o Daniel, himo ang tinago ang mga pulong og takpi ang basahon bisan pa hangtod sa katapusan panahonan, daghan ang mudalagan ngadto ngani og ang kaalam muswag. Usa ka diskutan nga diin naana sa katapusan sa kapanahonan kung muuswag ang kaalam. Unsa nga kaalam ang ipauswag nini? Ang primary interpretation mao ni kaalam kahibalo sa libro ni Daniel nga sa pahunon ni Daniel gitakom nga mo hinungdan siya nagsakit. Kay dili kato alang sa iyang kapanahonan, alang sa atong kapanahonan. Karon, Book of Daniel, Book of Revelation, na-unveil na siya, na-explain na sa mga katawan. Gani, the only nga church sa tibok nga kalibutan, gaga-explain ini, adunay Revelation Seminar, adunay Daniel Seminar, mausab ang Seventh-day Adventist. Naabsan mo kita sa atong panahon, break muna, mabalik kita karon tutod.